Dili gyud makatambong si Presidente Rodrigo Duterte og adlaw sa National Flag Raising Day nga ipahigaw na sa Mactan Shrine, Lapu-Lapu City. Samtang Mayor Paz Rodasa mapasalamaton nga na sentro sa nasudnong kalihukan ang iyang dakbayan. Si Luan Mirondina sa report. Gikonpermar ni Mayor Paz Radaza nga dili makatambong si Presidente Rodrigo Duterte ugmang adlaw alang sa pagpahigayon sa simultaneous national flag raising nga manukad sa Mactan Shrine. Mo representar hinuon sa presidente si Deputy Secretary Leonor Briones. Mutambong usab sa kalihukan ang ubang mga dagkong opisyal sa kauluhan ug ang chairman sa National Historical Commission nga si Rene Escalante. I just don't know. Kay last minute man sad ni, most probably daghang mga meetings niya, basi gikapoy lang, I don't know. Bisan pa man niini, gikalipay gihapon sa mayor ang pagbutang sa dakbayan sa sentro sa usa ka nasudnong kalihukan. Ang kalihukan pinasiugdahan sa National Historical Commission subay sa naghinangat nga ika-500 ka tuig nga pagkagawas nun sa nasod gikan sa mga langyang Espanyol karong 2021. Subay niini ang National Historical Commission ang miandam sa flag o bandera nga gamiton ugmang adlaw. Aduna kini sukod nga 12 by 24 feet ug bago usab ang pisi nga gamiton. Expect nag-prepare me og 4,000 chairs and possible kay ang bleachers sa is gamiton sa Asia. Nasa mga more or less 8,000 to 10,000 people. Gidasig karon sa mayor ang nagkadaya mga barangay sa pagbutang og flag sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay hall isip pagduyog sa usa ka nasudnong kalihukan nga manukad dinhi sa dakbayan ugmang adlaw. Sa pagkakaron, may gimuntar na nga mga bandera sa mga poste sa mga center island sa dagkong kadalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Bukas ang naasoy kalihukan ugmang adlaw sa publiko. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besdak.